si Manoah ug ang iyang asawa sa unang pagbasa nangandoy og anak. Ngandoy sila anak. Nakaanak ba? Wa mo naminaw sa unang pagbasa. Nagampo ang iyang asawa dito sa templo kay aron makaanak sila. Nanganak ba? Nakaanak oy. Angan si Samson. Si Zacarias o si Isabel nangandoy sad nga manganak kay magtiayon man sila niya mga buutan pagyod. Nanganak ba? Wapa. Nagisgutan lang diri nga nagmabdos pero may siguro maaborto. Namabdos. Nya tiguang nakaayo niya kana pa yung gitawag na tog sterile kan barren ba kanang baog di manganak. Declared na ginas doktor nga dili manganak. Nya tiguang na sad gayo siguro mga 75 na tingali edad ani. Nya nanganak. Kamu diha nangandoy mo manganak. Nangandoy wa. Mao na roy problema sa kalibutan. Unsa may problema ro sa kalibutan, nangandoy nga mag-sex pero di gyud mangandoy og anak. Lahi sa nirong atong generation. Sa una sila magsigig pangandoy nga manganak, mauwaw gud og way anak. Mauwaw, matod pa ni Isabel diri, gitangtang na gyud sa Ginoo ang kaulawan nga naghasol nako, nagbugat sa akong kinabuhi, sukad pa kaniadto atubangan sa mga tao. Kay uwaw kay una ang babae nga di makaanak. Uwaw kay na. Una karon lahi sad siging tinukhangay nagpuyo-puyo na lang ng uban bisag way kasal nya di gyud gustong manganak. Una hay may masyawan-on sa una o karon. Unsa nga generation ang masyawan-on ba? Kana bitang yawa mo patay man gina, mo patay kinabuhi. Hay may mas killer kaniadto o karon? Apil mo. Apil sad ko. Ngano man unsa may hinungdan nganong karon hadlok man kay tagbata silas una maghilak man gyud aron do na lang gyud bata nya manganak sila daghan kayo si Jacob 12 ka bukanak kana ngandoy kana yung maximum nga maabot nila panganak niya mag-anam og kadaghan ang ilang anak mag-anam gyud og kaning kalipay sila. Lipay kayo basta daghang anak. Karon guol man kaayo og moabot nagtulo ka anak. Maximum of 2 raman gyud. 2 child policy ang atong mentality karong kasagaran. Bisan sa mga advertisement, paris-parison dayon na nga papa, mama niya mag-agak og 2 ka anak, babae og lalaki, ideal family. Ana na. Wa magigaagak dihag 20 ka anak mo na 12 ka babae nya di 8 ka laki nya butangan dito ideal family. Moingon ka mo ng ideal family. Ngano man unsay hinungdan tungod kay karong panahona ang ato nang gisunod mao ang atong reason ang gisunod sa una kasagaran pagtuo, faith. Pagtuo bas Ginoo. Muna ang pagtuo maghatag og kaluwasan, maghatag og paglaom, hope ang pagtuo. Paragod karon, tuo ba mo na kon musimba ka bisag uwan mahilantan gyud ka? Tuo mo? Wa oy. Ang inyong gituhuan nga kon musimba ko maayo gyud ko bisag naiuwan. Nya milaom ka ana. Milaom ka mo nang niabot ka dinhi. Pero kadtong uban hilantan planta sayo kay buntag kapoy kay bangon oy. Halapok pa kay danda pagi baha-baha dia. Sige may magmudagan ng simbahan. Sunod lang adlaw ta. Tuang rebitan ng uwan. Ana. Dali kayong niya unsa man na reason pero ikaw nga nito bahalag taga-tuhod ang tubig lakaw gyud ko kay makaayo gid ni nako pag uli nimo sa inyo na paralyze ka
kay na bugnawan man. Lisod na kang lakaw. Nya igabot nimo dito bisag paralyze kan pagbuot ra nis Ginoo, do na ra gid ni paglaom nga maghatag nig kaayuhan. Hope na sad kay nituo lagi ka. Di ba? Nya kinsa maroy mas relax nga tao, katong hadlok sa tubig o kaning ni ang gustong magpakamatay para lang yun mo simba? Kinsa may mas relax? Mas relax gining gustong magpakamatay para lang makasimbas Ginoo, no? Pero rason imong gamiton, atras dayon ka. Mao na ang kaning ginikanan ni Samson, pag ingos Ginoo ulis inyo kay magmabdos ka, unya ang imong mabdoson nga bata igawas ana, ayaw gyud tupihi, ayaw gyud paimnag bino, iya gitong gitiman-an nga ako ning buhaton, tuo gid siya ato. Pag human nganak gid siya. Oy, si Zacarias kay pari man ni si Zacarias, kaning pari kusog man kay nimo gamit og rason. Kaning gawali mao man ni kusog kay mo gamit og rason, mo na maglisod maglisod og gawas ang pagtuo. Mo tuo ba ka pader nga mabuhi ra gyung parokya bisag way kolekta, so di mahimo na patay parokya na. Di na mahimo. Sa ang pagkahimo nga kita mukaon gutagod nya kaniya repair na nagtuo naman ganito dito nya sa na nya kana pa diyang atong mga himuonon ug watay kwarta patay ta mao na siya rason. Abisag kamo mutuo ba mo nga napo imong anak nya wa kay trabaho nya mabuhi ra gyapon mo, tuo mo? Di madana pa dire. Nabi datoy tao nga akong giingon bagi gikasal nako ba nya ingon ko pila ka buk anak gusto ninyo isa blingo sila nako ngano man ingon niya kuan ingong bana na mo guse nako noy heart enlargement ang iyang asawa mo nang nagpakasal lang sila pero di na sila manganak kay kana ganing ang doktor na ingon man ay gyud pagmabdos kay matiwas gid kaani kay di man jud kakakuan di man kakapanganak mamatay man ka. Amo to nagpakasal lang sila pero di na kuno sila mga anak kay na large na enlargement sa heart. Nako di ko mosugot ana kay kaning kasal di ni matuman, di ni mahitabo basta dili mo mangandoy anak. Unsay kapuslanan og magpakasal mo di mo mangandoy anak. Nga mao man ay part sa inyong consent nga manganak. Mao bitang nagminyo kay manganak mo og di ka gusto nga manganak pagpari. Ako di puli. Ay, tanaw na ko, gwapa-gwapa man sa dang asawa. Nagabi ako'y puli diya, be. Kadiri pari, be. Hindi mga gusto mga anak. Hadlok siya nga mamatay. Na kung ano man day og dili na ni magmabdos ang imong asawa, di na gini mamatay. Di ko no. Una-una ako no na. Og di yun magmabdos, di yun mamatay. Og imo ginang ipalaygit aron di magmabdos tungod lang kay gilaygit din agyud mamatay. Patay gapon oy. Mo na hadlok tagbata tungod kay mahurot kunong kwarta mamatay tas gutom. Ngano man wa kay pagkaon? Adi sayop. Ngano man daghan kag pagkaon din agyud ka mamatay? Mas daghan ang namatay sa kaon. Karon kisay nga namatay sa COVID. Ang mga aran-aran og kaon tanawan ng way gikaon ang COVID mulikay sad mulikay ang COVID mo pay dugukuron ang COVID magdakpanay gud na sila diha-dahan gud ana kanang atong ingon sana kana mga unsa na dihang kanang yung ada kas tubig muumog ka nya makuan ka ng hugaw sa ilaga makuan ka mamatay ka unsa nga na leptospirosis nana. Oy, kanang mga way balay diha, saw mo ng ilaga, oy. Ang ilaga mo'y mulikay. Ang tubig, ang dani, muo nilang swimming pool. Nangamatay, bagod. Wow. Gasinaw lang lawas, oy mga sinina, pero wagi, sakit. Uwan og init, abog og way abog, ligiran, wagi masakit. Nani, Androy, gasigig tap-tap, hala, mag-ubayong yun. Igabot na to, ubo-ubo dayon, patay dayon. Oh na. Rason la itong saligan, rason hadlokon ng tasyawa. Pero pagtuo mo itong saligan,
Si Zacarias kay pari iman pag ingos anghel magmabdos ang imong asawa, ingon ni siya, ay kog ilara anay usaon ako pagtuog utaw karon nga tiguang na kay ko nya akong asawa tiguang pa jud kayo karon na hinuon mamabdos di ko katuwa na ingong anghel wa man kay ayong paria ka maamang ka amang kanirong gawali og di mo tuos Ginoo ingnon ko maamang ka wa nay kolekta sa pa di mo pagmisa nga amang naman ka misaliga na mo baba biyag ka mo dupa nya sulti dupa sulti unya di na ka dupa maputol ang kamot unya ang baba na hiwi ra na agas tubig awa na ati manunon adto sa retirement house wa nagikolekta ana agas ng laway dire may ganay kay doon na sa mga madring may sa kay mo atiman may kay mo trapo ana-anaan day nga re mingon na lang taong pari sa una unta ni pero ano kay patyon noon na gisilutan si Zacarias maamang ka perting pagkaamanga lahi kayo si Zacarias og reaksyon sa iyang asawa pagkamabdos ni Isabel purti niyang lipaya kamuron dihang mga 70 na edad og mamabdos mo malipay mo kay bisag 70 na mo mukawat-kawat bayagin mo kay bawo ko nga kay dagan kay mukawat-kawat bagyo mo nya simbak kong mamabdos malipay mo oy tubag ningon ka dati matapa diri ang imong rason mo inilihok mo inag-analyze kauwaw ana unya karisgo ana unya unsa pa imong kauwaw ana unsa pa imong ipakaon katiguang na nimo unsa pa imong ipasuso nga wa na may mugawas unsa pa man gon uga pa manas langkay lubi pero nganong mao man imong unahon-naon nga ang Ginoo may nagbuot sa tanan ang Ginoo may tag-iyas kinabuhi ang Ginoo may mopalambo sa kinabuhi ang Ginoo man maoy muluwas nato dim aning atong abilidad tanawa karon ang kalibutan nga naningkamot nga kitay muluwas nato unsay resulta nag-away na ta nangaguba na ang creation of God gikan sa tao hangtod sa atong ecology guba na patay na hapit na wa nay paglaom global warming is very dangerous reality karon sa atong kinabuhi hutdon tagpatay aning global warming bisan pag bilyonaryo ka patyon ka aning global warming o karon gipangpatay na ang atong mga animals birds mga langgam mga corals nga matay na kay di na ka-sustainer sa change of climate sunod ani kita na mao ning pandemic apil na ni sa global warming manggawas ng sakit nga wa natakibaw diin gikan ingong gikas kabog kadugay nang nangamatay sa mga kabog yang anong nangabot man dinhi nakasaghi day mog kabog dito sa inyo wa oy kwaknit gamay na lang sad ang pasabot lang nako ba kung rason atong saligan di gini makaluwas pagtuo inyong pamilya wa mo'y bugas tuo nga nay Ginoo asa man mo katuo basas Biblia mao na nga inig kabuntag ug wa mo'y bugas pamahaw mong pulong sa Ginoo tiguma imong mga anak imong bana mag Bible sharing tadong isa-usa man isa pamahaw wala paglagag tubig init diha nya atong imnon nya kao naman pulong sa Ginoo ang Ginoo ingon ayaw kahadlok akong mga panon giatiman magyan akong mga langgam ana nya inom na sag tubig giatiman magyan ako ang mga balili kamo pa ba nya mingon imong anak ma di na kay ko kaklaro balili ma nya sige lang dong natural ra gyud na dong basta wa kay kaon ana pero giatiman tas Ginoo ana relax lang ana o tanawa di ba mga tulo ka semana wa na luwas na mo kinsa gud tay mamatay nga inig Bible sharing ninyo tudluan mamos Ginoo dito sa iyang pulong unsa may iyang pulong naingon siya pangita og kamo makakaplag pagtuktok og kamo ablihan pangayo
o kamo hatagan. Di kamo sunod ana. Sunda ang pulong sa Ginoo, siguro gyud kang maluwas. Di ba? Asa man kaunang mangayo. Anang nagsigig simbang. Kadaghan yang nagsigig simbang adto unahan ng mga katikista. Anong tudlo-tudlo. Dayon kani mga lectors, ipawahi ang pare ha. Onya imong doon tuktuko nimo, ngayo ka, wa gyud kay mo hatag ninyo. Nya inigbalik na sa ninyo, nanay ni hatag duha ka hakop nga bugas inyo tong lugaon, ngaon mo Bible sharing na sad mo. Niingon naman sa diri nga ayaw pag tinapulan, lihok tao kay tabangan ko ikaw. Ala, lihok mo trabaho. Ikaw may trabaho pa doon, hindi awa trabaho. Kadaghang trabaho unon, karon lang, ni-clog up ang mga kanal. Panguhaan ang mga sagbot diya sa kanal. Limpyuhin ang mga daan diha, daghan kayong sagbot diha. Limpyuhi, ayaw pangitag suhol, trabaho lang, aron ka mabuhi. Ikaw, luuya sa ako pa doon, sigong trabaho, way suhol. Sige lang. Naagi man nimo ang kapitan. Nagtrabaho ka doon kasi gasugo ni mo diha ako lang kap kay ang kanal diri kap napulpula naman isa uy sus kabuutan ko nimo di 500 ana iko ang taon na diha main lang na nimo kanindot ko nimo dong o pagkaugma trabaho mangyapon ka yung kapitan ato na lang kanang kuhaon para atong i-employ nya kay perti man imong maayuhan mo trabaho wa majoy kuan pili hasta imong mga anak. Uy, gi-report ka ngadto sa mayor. I-recommend ni namo mayor unsa ka makasuod ka ning trabaho diha. Aw sige dire, basurero. Asos dade ka ngadto. Ada ko kay kaginkam kay na may mga kuan diha sideline. Nya, mamatay pa mo. Nya porti magini mong kugihana, porti mo jud kugihana ni sikat nagmaayo ang imong kinabuhi hantud ni daga na kag barangay kapitan. Napulihan to nimong kapitan. Kawa gyud manglimpyos kanal. Unya kay porti man gini mong mayuhang mo atiman kay buat gyud kay pagtuog di gyud magtinapulam kinugihan gyud honest gyud kayo. Oy nahimo kang mayor giilisan to nimo mga mayor nga wa gid tay ayo. Ang resulta gipatay ka sa imong silingang mayor. Nya, namatay na ka. Unsa man? Namatay ka sa gutom? Namatay ka sa imong pagpangalagad sama ni Kristo ug ni Maria. Ug mao nay atong pagtuo ug paglaom magpakamatay ta sa pagpangalagad sa usag-usa. Di ta mahadlok masakit, di ta mahadlok magutman kay wa gyud masakit, way magutman kung naa ang Ginoo kanato. Maunay pagtuo. Pero ingkang masakit og magutman ko kay wa ko'y sweldo, kay wa ko'y trabaho, kay wa ko'y daghan kog anak. Rason ang imong giapilan. Nya anha ka diha maratol. Sige, manindog ta kadto mga dili ratulon.